Moatake nga way kahadlok ug way pagduha-duha sa mga kontra ug di pod mahadlok mamatay kay gipangandama na kini isip usa ka isog nga tawo. Kini ang istorya sa mga isog nga horamentadong mga Moro sa Mindanao. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Sa taas nga kasaysayan sa Pilipinas sa mga Moro sa Mindanao ug mga tausug sa Sulu Archipelago, nahimo nilang mapadayo ng pagkagawasnon sa ilahang mga sultanato. Sila lang ang mga taong wa masakop sa mga katsila sa mga isla sa Pilipinas. Ilado sila sa ilahang pagkanotoryos nga manlalayag sa dagat ug mga raiders nga banggiitang mga naval tacticians ug isog kaayo nga ilahang ipakita sa hand-to-hand combat. Pero ang puwersa sa mga Moro kay dili kayang mutugma sa superior firepower sa mga modernong kontra, pero naa sila gigamit nga mga taktika ug kaisog ug kapaspas sa paglihok para moatake sa ilang target nga kontra. Kini ang taktika sa pakibisog gitawag nilang Moro huramentado. Ang pulong nga huramentado kay gikan sa pulong sa mga katsila. Ang huramentar nga ambot pasabot kay ang taong nanumpa lahi kini sa pag-amok, kay ang pag-amok wa may target kalit lang moatake ang usa ka tawo sa bisan kinsa. Unang gigamit ang pulong nga huramentado sa mga katsila nga si Jose Malcampo, ang pangulo sa mga Espanyol sa panahong miatake sila sa Hulo niadtong 1876. Tungod sa sobrang kaisog sa mga Moro, niatra sa mga katsila sa lugar ug didto na nagsugod ang pagtawag sa taktika nila nga huramentado. Sa panahon sa Spanish-American War, mga huramentado sa Hulo kay pirmi balita sa mga media sa Amerika tungod sa lahing estilo niini sa pagigbisog, labi na sa pagpakita sa kaisog. Pila ka opisyal sa mga Amerikano ni adtong 1903 sa ilahang occupation sa Hulo ang nagreport nga dokumentado sa Gobernador General sa mga Amerikano sa Pilipinas nga si William Howard Taft nga ang mga huramentado kay permi moatake sa ilang mga troops ug permi katong buhaton sa mga Moro. Sa paglabay sa 40 ka tuig sa unang gabi sa Japanese invasion sa mga isla sa Pilipinas tungod sa pagsugod sa ikaduhang gubat sa kalibutan, ang Time Magazine sa New York nagreport nga kada adlaw moatake ang mga huramentado sa mga Hapon sa Sulu. Ang taktika sa mga Moro nga maghuramentado kay mag-suicide attack sa mga katsila, Amerikano ug mga Hapon. Pero walay nasuwat nga miatake ang mga Moro sa mga insect tungod kay nakita nilang dili kini nila kontra. Tungod sa sigig pangatake sa mga Moro sa mga Hapon sa panahon sa gubat, gibawsan sila sa mga Hapon o gimasaker ang tanang pamilya sa mga Moro nga maghuramentado sa lugar. Dili basta-basta mapugngan ang usa ka huramentado kung kini mo atake na tungod sa kapaspas sa panghitabo ug ang kamaayo sa mga Moro sa paggunit sa kris ug kaisog panini tungod kay andam na silang mamatay sa ilang buhaton. Ang tawag sa mga Moro nga mahimong huramentado kay magsabil nga ang pasabot sa Ingles kay who endure the pangs of death. Sila kay gipili nga mga ulitahong Muslim nga mahimong martir. Konsultahon sa daan ang ginikana niini kung tugutan ba sila or dili nga mahimong huramentado ang usa ka binatilyo. Una kini tugutan sa sultan para mag-training sa preparasyon sa parang sabil o ang dalan padung sa paraiso. Mahuman ang panumpa nila sa ilahang balaang libro, ang Quran. Ang mga napili mula kini sa usa ka ritual bath
Tanang buhok sa lawas tangtangon i-shave kini hasta ang kilay i-trim nga kurting buwan nga duha ka adlaw pa. Usa ka puting panapton ang iputos og hugot kaayo sa tiyan og mga cords nga ihikot pod og hugot kaayo sa kinatao hasta sa bitiis, tuhod, paa, pulso, siko ug abaga para di mo agas og maayo ang dugo og pusilon kini sa kontra nga saktong makaabot jud sa target. Una, mamatay. Magsulob kinig puti nga robe uban ang turban o pagbahid sa ihang kris or bolong barong nga gamiton sa pag-atake sa target nga kontra. Kung moatake na mo syagit kinig kusog kaayo nga way laing Ginoo kundi si Allah, radayong gawas sa ilahang kris ug barong ug modagan nga kusog kaayo padung sa target, dayong tigbas sa dalang armas sa mga kontra niini. Pagkahuman sa pag-atake ang lawas sa naghuramentado, hugasan kini nila pag-usab, dayon pusto ng panapton nga puti para sa paglubong ug makasurvive sa pang-atake ang huramentado. Gituuhan nila nga ang lawas niini mapunta sa paraiso paglabay sa 40 ka tuig. Gigamit sa mga Moro ang ilahang local intelligence sa lugar para makakuha og mga target nga atakihon. Bisan sa panahon sa mga katsila nga niadto sila sa hulo, galisod silang pugong sa mga huramentado tungod sa kapaspas niini mulihok og puwerteng mga isuga, maong hadlo kaayo ang mga katsila nila. Matod pa sa usa ka Amerikanong journalist nga si Daniel Mannix sa iyang librong autobiography niya sa iyang amahang sundao nga nadistino sa Pilipinas nga si Admiral Daniel Mannix III, nga nakapugong kuno sa mga huramentado kaniadto kay ilahang puston sa panit sa baboy ang patayng lawas niini ug butangan og karne sa baboy ang baba, maong giundang sa mga Moro ang paghuramentado. Matod pa sa usa ka Amerikanong author nga si Vic Harley nga miyembro sa Philippine Constabulary sa panahon sa mga Amerikano sa Pilipinas, nga gisuhat niya sa iyang librong Swiss of the Crease og Jungle Patrol niadtong 1938 nga ilubong kuno nila og dungan ng mga huramentado unya bubuan og karne sa baboy o mga ginhawaan una kini nila tabunan og yuta nga maoy naka-discourage sa mga huramentado, maong giundang nila ang pang-atake. Pero matod pa sa mga researchers nga wa kini kamatuoran, buhat-buhat lang kuno to sa mga Amerikano para ipagawas nga napungan nila ang mga huramentado. Pero ang tinuod, di jud nila mapungan tungod sa ilang kahadlok sa mga huramentado. Tungod sa pangatake sa mga Moro, na develop ni John Browning ang M1911 o ang automatic pistol na caliber 45 para lang mapungan ang mga naghuramentado. Mas epektibo man to kaysa daang 38 caliber nga gigamit sa mga sundawong Amerikano kung atakihon sila sa mga huramentado. Matod pa ni Vic Harley nga nasaksihan niya mismo ang pangatake sa usa ka huramentado ug iyaha kining gihalugway ang panghitabo nga aduna sila'y bilanggo nga gihigot nila ilawom sa balay. Unya naay usa ka tawo duol nila nagunit sa ihang kabaw nga kalit lang ni syagit og kusog kaayo nga napakakurat nilang tanan. Dayon daga niini paingon sa ilaha, dayong bunot sa ihang bulong barong nga itigbas nila. Upat ka mga sundao sa mga Amerikano ang mipusil dayon sa naghuramentadong Moro og pila ka beses. Pero wala kini matumba, padayon kining nagdagan paingon nila nga murag wadutli sa bala, pero nag-anam og gahinay ang daga niini. Nagbaro gihapon nga giisa na ang dalang barong para itigbas ni Lieutenant Elsey, pero gipusil kini ni Elsey. 10 feet na lang ang gilayo niini kang Officer Cragg nga usapod ka sundao nga Amerikano. Una ni hagba ang lawas sa naghuramentado o gihubuan kini sa mga sundaong kano ug nakita nila nga 11 kabala ang igo niini sa lawas.
Nakaikya sa hingpit nga kamatayon si Lieutenant Elsie tungod sa iyang mga sundao pero nibilib siya sa kaisog ug dedikasyon sa mga huramentado samot na nga nakita jud niya mismo nga kapila po sila ug wa dayon matumba. Wala na'y naghuramentado karon tungod kay wa na may nisakop sa ilahang lugar pero mobalik pa ni sila kung naay mosakop sa teritoryo sa mga Moro. Ang mga Moro ang pinakamalinawong tao ug ilado nga isog nga lahi sa bisan asang away. Diri na lang kutob ug ayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abisat TV para sa mga mosunod nga video. Daghang salamat sa pagtan-aw.